ka bulaklak birgot. Uy, pre! Day mo! Ay, adto, ang minteryuhan. Saan di may pasudlan kay ako na ibaksin. Ito nang kapag may tagay no dito sunahan. Alay pre, napa may sobrang gamay ang gida. Matay! Murag sakto yung mas karga ron da! Chat sa dali. Aw! Kana! Matay! Murag uhaw na kayo ko da! Kaya ko gilakaw won! Sigurado man na. Ay, sa ato nang ablihan no. Dito ninumay. Uy! Usik! Asa na? Lasog na yung beer, pre! Oh! May kayo kay bugnaw di ba? Punay. Ah! Wow, kung gihog ka eh. Sakto ro to! Ah! Sige, pre! Sakto ro to ko, pre! Ay, ni trustian god! Apoy, lakaw god! Alis ako! Wala sige. Tayo, asam ni ka padong deh. Uy! Adtuloy ko, pre! Lakaw ko, pre! Patimbang og manok kay may lang natay panghala doon niya ba? Kalag, rabaron. Di man nagikan. Kato kong hiniktan nga ang bloodline. Amahan hapit kabuno, daghan kay nag-apas na dito. Ako na niahat baligya ay sa umang kabos man gyud. Wa tay panghalad ni. May lang natay pampalit kulapo ba? Basig kinawat na po na nimo. Sam taon mo ay. Kato ni akong breeding sa una nga hapit kabuno. Takong yung kugas ko ni breeding nga hasta akong mga brief nga dunot. Pait nina. To prinda ka para pampalit taglaw kani. Ya, aray ko. Ay, wala sige. Ya lang sa tamo dia. Ya, tanda pre. Sige ka na eh. Malaw bukas manok dito nga babay. Gabi naman. Tayo sa pre. Oh, Lagong sa pusa. wala sige mo tingnan. Isa man na pre. Sa may man nag-aak mo gabay. Wala kita pre. Sa man eh. Takon mo na. Oh, Asa man ako man. lubog. Tanaw, ulo nito. Pre, cuman. Naman, asa man dia nga, aman gerak. Tama. Oi. Sige ka na. Nam. Sintan ka bigyan na, tama na nga. Alam pre, Sama. utang lagi dia. Ay, sus, na daw eh. Matay mo ang lagi na pre. Sus. Ay, Ito ako ang mga kagay panagigit. Lakas ang adda. sus. Ay, wala na eh. Ako na. Ay, sama ka lang. Sama ni Chris. Three, two. Ya, 3, 2, 1, fight. Ay, baka dia. Ah, Gamay.
tara kay. Sampai dito sa tawa ron na. Uli re. Pasok re. Tara tara. Ay gud bugan mo. Ay suga bulak-lak. Di yun. So, what's up mga Eskalawag? So, thank you kay gumanyog lang to among video. So, it's time to shout out mga Eskalawag. So, shout out ko sa Kamaro TV nila ni Nathaniel Bakirkir, Kindi Ramin, ni Cory Juliano, ni Richbel Patigdas, o ni Dioher Asuki, ni Anthony Discarte, ni Silvestre Tirol, Tanisa Pitogo, ni Timiros Estrera, ni Arvin Kilaw, ni Dodong Abihiro. Thank you. So sa katong wala pa rin ka-subscribe mga Eskalawag, so please me subscribe and hit the notification bell para ma-update mo sa mga kabuang. So sa katong wala pa rin ka-follow sa mong FB page mga Eskalawag, so please me follow. Taboy lang tabayan. So please like and share na lang po sa mga video. So happy Halloween mga Eskalawag. Yeah. So keep safe tanan, keep safe. So thank you kayo no. So bye-bye.